Mga bahay, maniudto ta. Takna diri sa kahapon, alas 3:51. Hapon na dyan mga bay. Okay, kita ng airport. Niudto ta ninyo, kung sudan karon kato kong giluto. Na kuan, kadiritang kanding. Murag humba. Malaman sila pangaon. Kami na po mangaon. Mauntayin nyo. Okra. Bisik ay gahapon kaya kaulan ng abog itong naaling adlaw. Super tindikanan limpyuhan. Dili man lang luto ang ako ang trabaho nganhi. Doon na sab ko'y pwesto sa gawas. Tibuok palibot. Ug ang duwan niya. Hasulay kay basta mag-sandstorm. Bakit ay limpyo nun? Unta. Napo ng kandi. Sab-sab na sad. Ay, magkakilawan na anad mong kuan eh. Dahon sa gunoy. Si mga on hagunoy di ha. Hagunoy lang akong tawag ani. Hagunoy dukdukon. Tambal samad, kasamad-samad ka. Sige padiidit anang buntod. Ano to? Haros din sa hagunoy. Dukdukon. Man pigaon dito samad. Pangus-pangus. Ito, i-search ninyo ni Bay sa Google o kaya sa YouTube. Arugula. Arugula, arugula. Ambot, saan pag-pronounce ina? Saan pag-pronounce ina, te? Or rocket leaves. But doon na may giingon na ako nun sa ato. Doon na may liso ini kay naman may tanong dito sa chalet, dito sa beach. Yung palit nga kong liso, suwayan akong tanom ni uli ko pohong kaluyan. Nakabot sa finishing line. Kada mo na magnaon ta. Ay mo kabalaka kung daghan kay kung kanon. Okay. Kuan man ni siyang bugas nila diri. Kanang ito niya. Pang anti-diabetic ba? May problema. Kausar bitaw mo kaon sa kaadlaw tingog na tanan. Mahaw paniud to. Panihapon mo ani nga tingog na tanan. Tag sa kaldero. Sa ato mamahaw gyud ta. Maniud to. Karon sa panahon karon mamahaw maniud to. Mga snack manihapon na pag midnight snack. Kami din he. Kausa lamang sa kadlaw. Buntag sayo, mga pilamang kami. Okay na to, kasurvive na. Ginabuhi din anad-anad lamang yun. Ika maanad. Anad-anad.
Manage lang gid sa imong kagalingon. Diskarte. Wala ka na, pildi ka. Pildi ka sa unggoy-unggoy. Unggoy-unggoy raman ang hibawan ng baraha, oy. Hello na lang ninyong tanan. Nang salamat. Bye, Mayam Biton. Naluto na ko og kuan bay kadiri kanding bay. Atangi lang bay. Warang i-post. Nagkinabuang man akong Facebook karon. Sige na lang kong panday. Akong gubon akong Facebook. Tantangon ako sa akong application. Nya. Install na po na ako. Walang kiyapon ang resulta. Nag-abri na ako sa Facebook. Mukalit lang o close. Unfortunately, Facebook has stopped. Ana, perminti. Mag-post ko, mag-type ko, taas na kayo. Na mawa man bay, oy. Mawa, maagbalik sa kuan home. Ako nang gimo tanan, restart na nako tanan. Power off. Papahulay na nako tungag oras ang battery. Ang cellphone, patay na ko. Balik na po na ko, install na po ko. Mulang gihapon. YouTube, walay problema sa YouTube. Post din ako. Kipalo na lang sa akong YouTube ng mga bayas. Wala kapalo. Diretso, ani lang inyong buhaton. Diretso mo pindot sa YouTube. Pagkaw man, search ang Inday Kabkab. Inday Kabkab. Mana, magawas na akong dagway da. Kanang profile nga. Ito makong sinina. Dayon. Pinduton din nyo ang subscribe. Pinduton nyo ang turn on niyo ang notification bell sa kilid para updated mo kanunay unsa man akong mga i-post sa unsa na lang mga panginabuhi din Manglakaw mga amo ang mga bayi ang piso. Ang giinan nga kanang ama mo mga to nitubag ko sa mga ana wala kay katungod ni mga tana ana sa muka kay nagkatawa na lang ko hindi katawan na lang ako siya dem ko nga okay naalawod mo kung di ka mo share kung hain mo pa ingon nga na maguna sila dire di magbanha kung hain pa ingon kalitra ingon impake mutos ta ito mga lakaw de kung giinan na niya biyaan ni mo si tatay na galain man ang pamati ni ana siya nga biyaan pa din na nako kung galain pa ang pamati ingon po ko nga okay na dahil si tatay salamat sa Diyos kay okay na siya ingon po siya salamat sa Diyos kung pila mo kaadlaw dito siya unya ra tika ingon ini dahil lakaw na mo pila mi kaadlaw pag hinlo mo kanunay sa balay ha inanglan way hugaw asa daghan na trabaho pambilin lakaw ang lakaw lagi daghan kay trabaho pambilin
Sige. Sa pagtalikod na ko, analing ko. Lakaw mo? Biyaan mi ninyo? Biyaan din mi ninyo, manglakaw din mo. Pastilan. Sige, panglakaw mo. Tal. Mo man ang gusto na mo. Diba? Lakaw mo. Biyaan mi. Tal, mo man ang gusto na mo. Nga makapahuway mi sa mga naon ninyo. Pero daghan sugo bilin. Okay lang, at least makapahuway sa mga dagway. Wala si pamudyong. Kapahuway sa usar si mana. Dahil kay benefits ning dahon na ba? Masih ko kawan ni kada adlaw. Tawa na vitamins. Nindot na pamati sa mga panglawas ng kakangko ni ini. Ako ning mudagi kog liso ani kay pakanon ako kung magpapa ni. Pasabsabon. Pasabsabon ako sila. So sibawan na yung tubag papa ba? Unsa man me? Kanding? Anong pasabsabon mo minimo ni ana? Unsa may pagtuo ni mo namo? Kanding baka? Pabayo. Makamiingaw ito mga ginikanan din eh. Manang kaon tataman-taman. Gawa tayo mga magpapa diri. Maningkamot na lamang kita sa kagalingon. Kung gutom mo, nahala. Iswati ka. Gilang. Gamay padidit na lang. Abot na sa missing line. Namit gidang pamati ko sini pag nag sabsab ko ni ini. Mo na gid ni ang vitamins ko. Malakaw sila tutot, malakaw na. Oo na. Ikaw na. Daot naman yung ubang dahon. Uot na. Bigasan, bumpanis. Ayan naman itong tubig na ko. Di amang ko igalon dire. Itago. Ako ay galon. Ay lola yung tanan mga bahay. Manghugas ko ibaga. Naghihugasan. Ang salamat yung tanan badayan ng tas mamahin tumuning kalabutan na. Para magkinaon sa basta ang kilay. Porma. Kaya na to yung tanan. Ato lang i-enjoy itong kinabuhi din. Nag-iseryoso na to. Awagi mangya. Mahitabo sa tuwa. So, kamot ng tiil ng hawak ng palad na lamang tani ini. Na makaabot sa finishing line. Salamat yung tanan.